Hello guys, mayong buntag. Nay Andre ay. Ah. Andre og sila art na. Ami diri binatyan. Ako mamainit ko. Namang nagdasag ko ako ang kape. Kani ba kape? Mo na akong kape. All Legend. Kape ni Rosmar. Palit mo ani. Kang Rosmar mning kape. Coffee mix. Guys, mga piko guys. Ay mo sige kuan diha kay ang kape para nas tanan, ang kuan para nas tanan, pero ako nagdakog ako ang kape. Nara ilang kape. Mo na lang kape no. Daghan kay ni ato gabi na hurot. Dili man ko gabi nya ang nagdarag gyapon ko kape, ngayo akong intubig ug baso. Ana na siya. Atong kutawon guys. Gamay ra na siya kay kuan man na siya, di man siya kanang kape nga kuan. Kani siya kape nga pang magwapa, pag slim. Naray. Mao ni siya kung gigamit guys. Wala ko mangayo diri kape, kuan na akong ipangayo ni tubig ug baso. Yang nga tag stick. Tawo na to kay kanira kong painit. Mabusog mong kukuan ni, di siya dili magkutoy imong tiyan ba. Mabusog kuan ni kuan. Ay mo pag-away diha. Inday. Ali Inday. Mga anak ni Chimchim ay na. Ana pa ay usay na. Mana nagkuan, mana na sila kanang kaon diri. Pakaon ko na sila marites. Ay mo sige kuan diha kay malaway na sa uban, na sa uban mo. So mismi bagaag naong ani niya Bagag naong boy. Kay kung dili sad na to si arion diri ilahang painit. Di na mahurot. Kay bawal bilin-bilin ini lubong hapit ra ba ilubong karong Sabado. Ari sa koderihang ari sa tadri. Lang nung nagkapangayo financial. Uy, jowo ng butoon oy. Kun mo. Nani si Israel sa una dako kayo. Dako pa si Israel niya. Ana liwat kayo na siya sa kamay no. Ay, liwat kay kamay isog kay dugo. Kagwapo niyang papa. No, pisoy kay ang papa ni. Liwat sa kuan lolo. Kaldo kay naong. Isu kay kamay mo dito nay. Na misay ay nay. Ari ni diri. Duha naman to tanan kay Inday. Pwede ra to ka na. Wai barko ya. Si Aida di ulang. Bila nangigan ni si Aida. Aida lagi di ulang. Makahangit. Matitoy awayan kay Kasi kapidam